1, 2, 3, 4, 5. Sir, salamat jud aning kwarta sir kay ila nami ka adlaw wala ka palit og bugas. Nya kani nga mong gihakot karon dili pa man ni namo mabaligya dayon. Nya minti na ramig kamuting kahoy og saging. Karong adlaw na diri karon sa Kayawan, Manay, Davao Oriental. Almost 3 hours ang ato ang pagsubida diri mismo sa bukid. Ang purpose nako diri ang mga ma'am og sir atong lantawon ang mga nanginabuhi diri mismo sa bukid. Tara ubani ko ninyo ato ang lantawon og unsang ilang panginabuhi diri mismo sa bukid. Tara ubani ko ninyo. Ay te, asa mo padulong te? Ay padulong mi dito sa Kuandong sa Pugon may naghakot mi aning lubit. Asa di mo gikan? Dito pa sa babaw. Sa manik baka ra inyo hang ginakutan og lubi diri ate? Oh. Sa manik kanang ay binuak na nga lubi. Oh. Bali unsaon man ninyo ni kanang kuprason? Oh. Nya pag-abot dito kay na may maglugit. Ana ni maglugit dito sa Pugon. Ang kani kinsa may bata? Ako nang anak sir. Ay bali anak nimo na siya. Asa man day imong banat te? Dito lagi kuan dito nangarit. Babaw. Ay nangarit imong bana dito sa babaw. Bali unsa may kuan niyo ani te kanang inadlawan mo ani? Oh, nadlawan lang. Inadlawan pili adlaw nimo ani te? 300 lang. 300. Gikan pa mo sa ibabaw nya dalon ninyo dito sa Pugon. Layo po da inyo hangakutan no? Tama pod. Lapok pod kayo. Kani imong bata te nag-eskwela pa ni. Di pa undang lagi nako sir kay dili siya makaya sa budget ba. Ba unsa di grade po ning bata? High school na unta na sir. Mag-high school na. Layo gid kay eskwelahan diri ano? Layo niya motabok pagsapa. Mga pila ka oras ninyong baktas gikan sa inyong bukid ninyo? Mga duha gyud, mga duha ka oras. 2 ka oras bago makaabot sa eskwelahan. Oh. Layo gid ay no? Oh. Bali maura gid ang inyong gisaligan kaning lubi. Maura gyud. Pila makabuk imong anak karon te? 5 lagi sir. Uy, 5. Oh. Nya makaya ra buhi nimo nga mabuhi ra ninyo nga 5 kabuk imong anak nya. Maning kamot gyud sir. Kailangan jud maning kamot mo para mabuhi imong pamilya nimo. Sus, uy ani nimo dire ate ano? Kaning baka, inyohan ning baka. Dili pod sir hinulman ra. Ay nulman ra Oh, pod. nya bayaran ra pod namo. Grabe luya siyang kahimtang nila diri. Uy. Nya gikan pa mo bukid nya tabok pa mo dito sa pika sapa. Nya dalon ninyo dito sa Pugon ni. Nya ang imong bana, unsa may kuan nimo sa imong bana nimo? Unsa man to inadlawan pod? Oh, inadlawan pod sir. So bali duha mo 600 inyong adlaw. Oh. Nya pag abot ani dito sa igo ra kamo hatod ani. Oh. Anay po maglugit dito ano? Naapod. Grabe, naning kamot jud katino para sa imong 5 ka buk anak. Nya ang kani sabay-sabay na lang nimo ni ang bata nimo sa paghakot. Oh, kay wala man pod kay kauban. Ani ti ha bali ako te gikan ko og Davao. Nianha ko diri sa bukid ba kay gusto ra ko nga makita ang mga sitwasyon sa mga pobre diri ug unsa mo manginabuhi no. Bali nianha ko diri ate swerte kay kate kay na timingan nga ikaw ako ang na kuan karon natagbo. Naada ko ihatag sa imuha kay tungod nga naluoy ko sa imuhang kahimtang karon labi na 5 ka buk imuhang anak. Katong upat nimo ka bata nag-eskwela pa to. Eskwela sir ang duha lang. Ang duha lang. Kay maura gyud among makaya. Luya ni ate oy. Sige te. Ay kabala ka te kay walalay ko sa inyo hate. Nako ihatag sa imuha karon. Dili man sa ingon nga dako te. Nalang ko ihatag nga gamay nga tabang. Okay ra ba? Mudawat ba ka nga muhatag ko sa imuha nga gamay nga tabang? Okay ra kayo sir. Salamat kayo kay uta ng kuan diri ako inyong nasugatan. Sige tiya, kadali lang tiya ako sang kuwaon. Karon te, ako ning tagaan ti ka karon og kwarta. May na lang nga pangdugang og konsumo nimo. Kamot nimo tebe. 1 2 3 4 5,000. Salamat kayo sir nga yatag mo sa Ginoo aron makatabang mo sa amo. Sige, sige lang, okay rin natin, kabala ka, kay nakita na ko sa imong sitwasyon karon labi na sa imong mga anak nimo, 5 kabuk anak nimo, nya imong bana dito, nangarit po, bali, di ka nga trabaho,
Dili ni basta-basta uy. Ikaw babae ko kati niya. Mao ni imong trabaho mangakot kag lubi para idalo dito sa pugon. Grabe dili basta-basta na imong kaimtang ti uy. Kay buton naon. Grabe di gina ko makaya ti ba nga makita nako sa imong sitwasyon karon ti nga ikaw pamilyado ka. Nya ikaw naning kamot jud ka. Wala jud ka nagsalig sa imong bana nimo aron makapalit mo og konsumo para mabuhi lagi imong pamilya nimo. Labi na karon ang imong mga anak duha lang ang nag-eskwela. Nya ang duha wala ka padayon og eskwela kay tungod sa kalayo. Kaning bata ate. Sige lang te, ayo ka balaga te. Untag nay maluoy sa inyong sitwasyon karon te. Untag na ay mutabang nga maluluyon nga te nga anda mutabang sa inyo ha. Sir, salamat jud aning kwarta sir kay ila nami ka adlaw wala ka palit og bugas. Nya kani nga mong gihakot karon dili pa man namo mabaligya dayon. Nya minti na ramig kamuting kahoy og saging. Nya salamat kayo sir kay makapalit na gyud mi anig bugas makakaon na akong mga anak. Minti na radyo dai mo kuan kamuting kahoy. Tino kay dugay-dugay pag giday ang kwarta ninyo ani dili pag giday mahalin ang basta dili pa mahuman ninyo gahakot dok. Oh, dili pa gyud na namo makwarta sir. Grabe sa ilang sitwasyon ba dili makaya ani oy. Sige te. Pwede ba ko musabay sa inyo ha ug asan niyo ni dalhon ning inyong hinakot? Gidong. Sige te ubanan ta mo te ha. Una mo te, musunod ra mi ha. Oh, sige dong. Salamat ani dong. Sige te, musunod ko sa inyo ate kay gusto na ko nga makita ang inyong sitwasyon ug unsa mo pababa ani. Di ko di basta-basta oy. Dili kay lalaki ra kakayaan ni no, pati babae maka lahutay pud ay nani nga trabaho. Grabe lisuda gid silang dalan diri uy, dili basta-basta ni oy. Lapok kaayo, bakilid kaayo. Perting danguga sa ilahang agianan diri ba. Subidahonon kaayo. Dili basta-basta yung nani nga trabaho ni. Mao ni ang kinabuhi gid basta naa ka sa bukid ba. Mao ra ni ilahang ginasaligan diri ang mga ma'am ug sir di gid basta-basta ni ilahang kahimtang diri nila ate. Si ate naning kamot aron mabuhi iyang pamilya niya. Naabot na gyud mi mga ma'am ug sir. Layo gyud ay ang hakutanan nila ate. Naabot nami diri sa ilahang pugon. Mao ni ilahang pugon diri ang mga ma'am ug sir. Daghan-daghan na po sila na kuan diri nga kupras ba. Ikaw ra pud mababaan nate. Oh, ako ra sir. Basta-basta no, grabe. Bali sila ang tiglugit diri Oh. Maning kamot yung katino para sa imong pamilya nimo. Gid basta-basta ba. Bugat-bugat pud ba yaning inani? Dagan pud mga 50 kilos ni no. Pagkahuman niyo ani karon te. Balik pa mi dito na pa man. Balik na pud mo dito sa babaw. Dito sa babaw naman dito akong bana. Kani siya, ibulad pa ninyo ning kupras para mauga. Oh. Pag dili ni mauga ang kupras, dili pa mo makakwarta. Dili gyud. Kay maora man ni sa ligano. Oh. Bali mao man ni ang halin ani mao ning isweldo sa inyong amo ug pagwas nga mahalin aning kupras. Sige sir, biyakan sa ka namo diri kay balik pa mi dito sa babaw. Balik pa mo dito sa babaw no? Oh. Bali mo hakot pa mo dito Oh. Mga unsa orasan ninyo mahuman og hakot to dito te? Na alas 4 na gyud sir. Hapon-hapon pag gyud no. Ang oras karon alas 12 pa en taon nya. Dugay-dugay pag gyud ay. Sige sir. Una sabi nimo sir kay maghakot kami dito sa babaw. Salamat kayo ani mong gihatag sir. Wala na problema te. Sige, pag amping mo dito sa ibabaw te hay, nainay lang kay lisod bi kayo ang dalan diya ate. Nakita man ninyo mga ma'am og sir no ug unsa gyud kapait ang kahimtang ni ate. 5 ka buok ang iyang anak naning kamot in taon si ate og panghakot og lubi aron mabuhi lang gyud ang iyang pamilya mga ma'am og sir no. Mao gyud ni ang panginabuhi diri sa bukid mga ma'am og sir. Ug naa manggaling gusto mo dunit diya mga ma'am og sir, i-message lang ko ninyo aron makatabang pata sa makapobrehon ni ate. Unta padayon gyapon mo pagsuporta sa kuha, pinaagi lang sa pag-share aning video ha. Dako na kay nang tabang sa kuha mga ma'am og sir ug maulan to, daghan salamat.